Na isda oh. Naininggi mo. Strike. Strike. Ano? Uy, natuog naman yung usay. Kung saan na itong bagong angler, tuog naman. Nice one. Timing gitu, timing. Yun lang. Anong bita ko ya? Wala lagi na tunok oy. Terus abra na tunok ng tiki. Nabu ay tao na siya. Wah, gitu tay. Wah, na gitu tahu. Tapay, tawa-tawa. Ay. Talay. Mana. 1, 2, 3, go! Finally! Okay. Oh, tagak. Ibili na ng uban. Padong na gyud mo hayag oh. Padong na gyud mo hayag. Okay. Ale. Smooth pa kayo? Smooth. Smooth like criminal. Taob kayo. Okay. Paigot tanang buya. Kanang buya nasa mo left kana. Koning bawro na dako. Ano? Ha? Drop ta dito. Og mo drop ta. Mulapas ta gamay ng buya. Og mo drop ta. Lawom naman na dia. Mabaw pa ba yan diri? Klaro pang ilawom. Oh, mag-jigging ta. Unsa din kay na? Wait lang siya. Miyan sa gamit mo kay. Okay. Tawag di balam dere. Sayo pa na akong kuanan. Tauran. Lawom na deh. Oh, lawom na.
So ay fast retrieve niya, slow niya, fast na pod. Ha? So ay tanan ba? Para makuha tanan isda. Na isda oh. Naininggi mo. Strike. Strike. Ito na. Okay. Checkered snapper. Tara, gamay. Shout out ni Master Arginil Bicoy. Nakuha yung Diego. Green. Okay. Ano na ano eh. Kapoy. Sa munta kang mag-jigging ka. Aray. Tunahan. Lagi. Dito ay. Katong na tumoy dito. O pwede po maghinahinay ito diri. Na, kantil naman ni diri. Kani diri. Kaning mga buya ha. Mo ni timailan sa mga divers. So ay kuno da. Kana da. So ay butang na nang radoy. Iyan na ro. Di lagi na di nam taga ko eh. Hadlok mo nung ka makailis. Huy, mabaw na dia. Siya lang sa ayo pag-drop kay basig mo sangit nimo. Jig. Iya ba? Drop ready. Ikaw pag-drop kay dili mo na sangit nimo ha. Tagko kay coral so. Sa ilawom na. Tana to tumoy. Ikas. O makakay strike da. O tana to tumoy. Tana. Uy, natuog naman yung usay. Kung saan na itong bagong angler, tuog naman. Bagong angler naman, natuog. Ato tayo pikas kuan, arita tumoy. Ato tayo pagdot. Let's go! Okay. Wait and wait. Pwede mo ka malabay dito. Kantil mo na dito. Mabawar mo dahil. Nice one. Timing gitu. Timing. Gapo lagi Kurt. Ako naka-strike na. Ako yung nag-strike ka. Giangkon mo na yun. Okay. Sas! Kagum mo to, oh good. Balik ko ba? Nag-start mo siya. Naungot na. Sabi mo. Magkuhan ko. Magkuhan ko. Okay.
Dili, handlay. Bangka sa. Ano? Naman ko siya ito. Sabtak kayo. Wa dyan! May strike! Wa tanan! Baka na ninyo, be. Nagyaw-yaw. Kaya, magbaak mo yung isda na yan. Kung meron na. Bilis din na, Loya ito mga angler eh. Yaw-yaw man. Ano yung gunitan kaya? Oo, man yung tunog. Yun lang. Anong bita kaya? Wala lagi na tunok oy. Terus abra na tunok ng tiki. Tuko mo na. Atay. Okay na. Nabuhay na tao na siya. Wa, gantay. Wa na kita tao. Napayot, tawa-tawa. Sirban nyo, napayot na. Yan, nakalantiki yun. Yan. Saan naman tao, right? Asay. Wala gina, tunok lagi, kamo, gina. Ano kayo? Ngipon na may ayun na. Ada na, kiat ng naon na. Lata. Kamayuta. Ano ba yun kayo? Kaya, ganito na eh. Sorry, I'm busy. Ate, taga. Common. Piska ng matara. Gina na. Bilis na yan. Patay na naman. Okay. Kakan pa na yan. Kaon eh. Ay. Talay na. Kaamo gini. Usod ka na sila umay. Let's go. Sa susunod na habang buhay. Ay. Okay. Ibalil na tayo gamay. Naso ito eh. Sunod na to sila dre. Ni minus naman ito ang kwan. Strike. So nakakuha rin sila dito. Ay. Amuang. Kasi kay syagit ka tong syagit eh. Kag yuwan to, grabe. Andukan kay isda. Tawana. Bayot to, tawa siya tayo. Da, kuha ka lagi. Sama ni. Gamay di kaayo. Gamay kay nga kuan. Triple tail wrasse. Ano ko kaya? Pag hindi matang-tang. Ito guys, oh. Sambo. Toto na. Toto zero. Toto zero. Ala kay, toto zero kay. Matuno na tanan eh. Ate, nga nung akong kamuti.
Ah. Ay ko. Sorry. Ano ba yung kamot yung masyagit man? Kala. Bukiya. Kalit lang. Ay, labay deh ha. Ari likod ha. Labaya, labaya. Ari likod ha. Ayaw. Ari likod. Patay naman eh. Aduh guys. Get up, Gert. Ay labay ra. Ako na yun, Gert. Kalay, Gert. Adlukan kay isda. Kana asawas ka no. Tiki na sad. Oh, same ra gyapon. Oh ya. Beda be. Padaw be. Di lagi mag-close ang mouth. I-open. Ay! I-open ba? Open mouth. Open mouth. Ano to? Okay. May anak. Ah. May anak. Two times the meow meow. Ah, klaro ato eh. Yes. Mana. Ah. 1, 2, 3, go! Ah. Finally! Final. Okay. Apas. Apa sa? Nice sense of living. Paluagi na, grabe. Luagi bidyong mayo. Na hantod makuha na nimong tumoy. Sige pa. Sige pa lo. Makuha na kuan ba? Di lagi na manok lagi na buang. Gurt. Igi, butang si mong paa. Luagi pa gani para di ka maglisod. Mo wala. Tapon. Lukag yung gunit. Kapiste. Baan ni ay? Wa man ito nukod. Slide ra man na. Sawan boy. Tingit man ay motor. Yutan ito ba? Bu. Kamuyan. Nagpare sa rin mo. Nita ay! Nagpare sa rin mo doon. Ay. Lah. Silay. Oh, ubo. Sorry naman. Wala kayo doon yung sisip. Kamura na kay Bao. Ay. Bal, Napod sila again. ito. Sahom siya ngayo. Ako sad. Kamura kay Mao. Silay.
kayo, pitik ko ba? Ikaw buwang yak. Lagi so kita bitaw ko. Siya nga to. Barang ni mo. Parang ko kabutang iglan eh. Mungunay day. Unay. Paubo tang ni diri. We're on the same boat. Nice one. Another one. Another one. Another one. Choo mama. Ano? Alok. Di mo na ano ko bato. Bato. Amoy. Guard. Wala ka po. Wala namin Logi. Lak. Ano? Kuto na. Asa ba? Kain na. Kina, guard. Sa left rank A. Bato. Sa left rank B. Left rank C. Bato. Talagyan namin. Grabe da bato eh. Kani may bato. Bato. Bato gid lagi tinuod oh. I'm not joking. I'm not joking. Bato lagi. Sigurd. Likon kay na ko linya. Oh, bato ko na yung mada. So baare kay na. Bato yun eh. Bato din. Ano, di ba? Nagili bato din. Talaga. Bato. May basket eh. Literal lang po bato. Saan magpa-picture ka kay. Bawag. 1, 2, 3. Oh, eh, rabog yung mga ako eh. Okay na. Wamay na nga. Dapat picture ba? With this one. Sige ka na. Kulatahang isda. I-capsize ko na ron. Nana day sud eh. Ay klaro. Kuya kay nga ko ano. Kuya kay ni nga. Tiki. Balik upat ka buk mata. Awa. Mo na yung tinod mata. Ya kanya murag mata niya. Yawa tiki ay. Last na lang ko rin eh. Panata. Okay, init na. So maulan to guys. Natay mga kuha. Dire. Nagka-jigging ta ganina. Anya mamaurom gyud pong kadak. Ay pa nagbit-bit. Mga kuha sa ta. Usapod ka oras sa ta nag micro jig niya magmingaw man. Yan nagbit-in-wait na ta kay nga lang kay na kay loy po kay na kay bit-in-wait pa niyang ganahan. Mag-jigging ra may permi. Micro jig ra may permi. Dili siya malingaw. So makarang tagan po kuha. Bawi-bawi pag gamay. So mura to guys. Don't forget to subscribe, like, and follow me on Facebook and on TikTok. Kita-kits na ba sa sunod na fishing trips? Okay. Okay. Team Shagit. Oh, chismis. Totoo ang chismis. Tanga, hindi bato. Kala ko bato eh. Bag.
Kala ko kumagana. Barang. Ako sa yun mo. Sakit lagi na. Kibaw. Masako kayo. Kalay. Masako mo nun. Tana. Let's go.